sa mga taong labi na katong hilabtanon do chismoso. Labi na tong mga taong yatakan ang imuhang pagkatawo. Kung dagdag nga tapusan pero wa kay batasan, ikaw lamong silingan ay magsaba-saba dahil kagdagan. Angay ba luslitan. Sa mga silingan yung uban diha nga hilabtanon, yatak-yatakan ka. Angay ba dauban. Silihan. Ang ba silian. Dauban. Dauban. Karon dili ta magkumpiyansa, kay laban natong mga kaila kana para bang suod og nakita nato permente. Maayo pa tong wala to makit-an kay tinuod jud na ang ilang batasan. Pang silihan. Silingan. Silingan hilabtanon, Silian. silian ang baba. Dako. Dako pinapusan way batasan. Gipadala sa papel, gipugos o papirma, akay way batasan. Obra kalimunog. Ba silian. Ang katong mga taong uban nga silingan hilabtanon, dauban. Ang baba dauban sa among Silingan. sa silingan nga hilabtanon. Bernes karon nga adlaw. So karon panahon na pandemic dapat mag-amping ta. Silingan, tabian, chismosa. Hilabtanon, yatak-yatakan ka. Dakog tinapusan, pero way batasan. Angay paasuhan, silian. Pagbantay-bantay na mo ron sa panahon. Kaya diin pa to ang imuhang isaligan. Wa man di ay batasan, kay ikaw na di ay gisuyaan. Silingan. Silingan. Dili ta kumpiyansa sa atong ubang kaila diha. Ay magpasuod-suod ra, pero ikaw di ay gisuyaan. Ato na silang iampo og dauban. Dauban, ang dauban. Ang baba ang silingan. So, karon nga Bernes, ato nang napaasuhan, so wala na ay magsamok-samok nga silingan. Magbalik og silingan diri, magsamok-samok silingan, silian. So sa panahon karon dili ta magkumpiyansa, kay daghan na kayong hilabtanon ug suyaan. Unsay ubra sa silingan, liliun og tabangan, silian, dauban. So angay karon kita magpalina ta sa mapaaso tas tumalay para dili makadasdas katong nga suyaan hilabtanon kay